Ug karon kay ulan-ulan man, magluto ta diri ubing malagkit parisan natong sikwati. Atong ipakita, i-reveal ug idalit kaninyo kining balaang recipe nga nagikan pa sa Chang Dynasty. Ilakip sa nato ang mga equipments ug mga movements para masuta gyud nga dili ra kayaga ni mga video ani. Mani. Luya kung Ako to, gusto ko kasi yung usap-usap pag uros man kaihaw dito business. Pagkahuman dayog paniud to, ako dayong gihugasan ang kaha o kaldero. Kay kini lagi mag-ulan-ulan, permintig yun maghaptos imong tiyan. Human nimog butang sa pilit, imo na siyang kilisan. Kwaon to nimong mga floating particles. Ang diskarte day ani para gwapo imong lilungag, 1:1. Pero kay hawd man ta, i-fingers na nato. Tanawa, hawd kayo mohaling no. Ingana ta kamayo, basta na ay video. Pag humanog tak-ang, may adto tagsapa, milabang og kabunturan, para magkuha aning usa ka ingredients nga nagpahumot sa atong dinungag, kaning pandan. Isa-isa, pandan ka na imong gikuha. Basin kugo na. Hala, kugon jud di ay. Tambok lang kay duol og tabay. Pinaguman nimo kuha, imong siyang hugasan. Unya imong slice og pinataas. Isa-isa yo, manong pinataas man. Slice og pinataas. Ingani man guni siya, paminaw ha. Dili man guni siya isagol og apil para pahumot ra na siya. Birahon na po na nato unya. Unsa may birahon yo? Daghanag kutib ning bata. Kanang dinungag baho kara. Tanawa, gwapo kayo pagkadungaga. Ingana na basa ninyong birada. Unya, bilib na ka. Ay wa pa. Ana ra kung bilib nimo og ibalik na nimo atong bugas pa. Ay binuang mo nang imuha, saman pabaw-baw ka. Tanawa, mao na giingon na nimo nga bira. Ug sa wala masayod, mao day na yung baligya nimo sa una. Mao na yung panginabuhi namo itong pandemic pa. Asa ra mag background music na maalaala? Itukar na. Ay ayaw lang di ay kay makapiright ta. Nagpasulabi na mukuktabi ani oy. Ang ingredients na yung gamit ani ubing malagkit. Ubing malagkit ba oray? Condensed na ubi, lumpia wrapper, duha ka buok, ug brown sugar, pilit, ug tan-aw ra diha ug masayod ka. Samok. Bitaw imong ihalo ng condensed nga ubi anang pilit nimong dinungag. Dayon imo na siyang i-mix well. Tarungon dyan na siya nimong halo. Dayon paghuman na tarong naghalo, imo na siyang likiton. Makahinumdum ba dyan ko ning buhata sa una? Mga adlawon pa dyan migmata para makakwarta. Aron makasurvive itong niaging pandemya. Inaglikit dayon nimo ani, ginagmay ra. Para crispy ba? Starring man nagkukusang masawa. Grabe dyan gwapaha. Basin matangtang, mapil og sagol ha. Ang gamiton na po dayon nimo ani pang dikit para malak ang lumpia. Kanira pong pilit. Ay sa murag naa pa kay nalimtan. Wala man ni mo tilawan. Kuha isa kutsara. Tilawi sa og sakto bagtimpla. Grabe po mo tilaw tawhana. Murag ipanihapon naman na nimong kalakiha. Ani jud ka malangay ning likit-likit. Mao nang ug naa kay kauban. Maritisan. Human. Human nimo putos tanan. Mag-init na bukag mantika para prituhon na pud. Ug naandam na nimo ipagawas na dayon ang mantika. Kuyaw ning mantika, Pepsi oil. Saman init na, kay lunod na. Dili pa init part uy. Muna sigain na diha, gaasura manggod na. Kamabaw puting abuhana uy, mga membro lagi mga tsukoy. Sugnuri, sigai. Huy pa. Sani ba na uy, naong ramay nangisog nimo. Aw ka na ba? Klaro nang kaugmao na to ani. Dali ako na nabi, igutom na kayo. Oh, grabe po ka bag-up ngayon ni udto. Hinahinayon na dyan ni magsiga kay dali ra kayo ni mapagod. Bantayanan dyan kayo magluto ka ani kay basig malumpiang kape na dyan yung resulta ani. Inaghuman ni magbali, wheat kan dayon ni mag brown sugar. Gamit ang sugar nga brown. Sprinkle na nimo, huwata og mag-caramelize. English na yuyo oh. Resulta ni sig pangapi ba? Caramel. Kung nakaabot ka ni nga video, ayaw kalimot sa pag-like, comment ug i-share. Dako ng tabang namo kayo. Samot na namong mga wise wildo.
Din pag human adto, visit up na dayon na ang lamisa para sa thumbnail. Picture picture. Ayaw dito, wala mo pag-ipis naman gikan ana. Meron pa may ipisan ganiya. Sige. Ay, dami na. Asa lang kulang nga namin isa. Magpapakti na. 1, 2, 3. Uy, asa rong isa? Nadia na. Wari mamaliwak. Wala, wala purol. Ay, konti na dyan. Dami nang suman ube.